Guys, mga tagsili guys, direta agi. Direta agi guys. Yan ay silis papang daghan oh. Dito lang kumuhag sili guys. Mga sili guys. Daghan. Si! Mga tug sili ma'am. Daghan ma'am. Ngayo ka ma'am. Sabi ka papang. Kapag sili diha oh. Ay ako ni putlot kay nakatuod ka. Diri ma ko magbay pohon ma'am. Silingan na ta ma'am. Silingan na ta kay diri ko magbay. Lagi kay saka galon na ko pasili bantay ng bayhana na. Naman pod. Guys, atun na ko. Dira kay may sili daghan. Mayong hapon, nag-ready na po ni og baligya ko tempura guys oh. Hawa. Ang kung customer oh, ikaduhang customer. Oh, ikatulo na ni. Katulong customer. Payong-payong oh, maguwan init. May hot sauce. Nay hot sauce o tamis mo ni siya guys. Siya. Ito na ni siyang palungon. Iluto naman. Guys. Ito na ning haunon. Ba? Anya. Nagtuman la inday. Oo. Ano ba ni? Mo ni Jis. Gagmay may lentit po. Ano man? Bao gagmay ko na. Tilok-tilok na siguro ito mo. Posible mo ni Jis. Ito na magpikas. Dagko ilang tempura. Dari ko baguan sumay ko. Lagi pa koy kuan. Ano lagi si yan ni. Singpur nga sumay ma. Singpur ito sumay. Puro 20 na lang betul. Wala pa koy butanganan. Gamay lang nga ublong ba pro double siya.
Wala palagi koy kuan. Yani nga naman to si Sabil nga barato ra do ila Carmen Sindo nga kuan fishball. Ako nang na sumay. Sa imo halang tamis. Tamis. Kaghalang. Tuon si puno gang. Halang na ba kayo ni? Nanguha mang dito kuan. Sili ganina. Bantay lagi yung jusiha ka. Luma-luma kag di kayo halang. Yes, oh. Kaunta. Ngaon mi sa mong kuan. Guys, oh. Kauna siya, oh. Kauna. Okay, sa ka-vlogger nga buhal. O sa to, Del? Rodel Buholano. Rodel Bolano sa YouTube channel niya, guys. Wala siya tangkong. Meron siya, guys, oh. Wala siya tangkong.